Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Nga igsuon karong adlaw gisaulog sa simbahan ang pista ni San Antonio Abad, or sa in English Saint Anthony Abbot. Kuan ni siya, natao ni siya sa mga tunga-tunga sa 3rd century AD. Niya namatay ang ginikanan, niya daghan man kani sila properties, dato ba? Iyang gipamaligya ang tanan o iyang gihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Literal gyud nga pagsunod sa giingon ni Kristo, biyai ang tanan og sunod nako. Og miadto siya sa disyerto or sa kamingawan aron magpuyo isip ermitanyo. Nga sa iyang pagpraktis sa kabalaan sa kinabuhi, mura siyag magnet ni tigom ni siyag mga tinun-an hangtod nahimo ang kaning mga ermitanyo or mga monghe na grupo. Usa ni siya sa mga father sa monasticism, mga monks. Niya murag niabot ning mga 105 ang iyang edad. Dako kay siyang nabuhat nga tabang aron mapatin-aw ang atong pagtuong Katoliko ug mapuy-an sa tinuod na kinabuhi. Modelo gyud ni siya sa pagpuyo sa kinabuhing Katoliko or Diosnon. Uban kaniya atong iampo nga magkahiusa ang tanang tao sa tibuok kalibutan ug nakitang mga sakop sa Katolikong simbahan mupuyo unta sa kinabuhi gyud nga gusto ni Kristong papuy-an aron mahimot ang mga instrumento sa kalinaw ug sa pagtinabangay. Ato sang pasalamatan ang mga kaigsuonan nato, ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, way puol-puol niya namalit sa atong mga slots. Nga unta hatagan sa sila sa Ginoo sa kapuno sa grasya sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga naghatag ka kang San Antonio nga abad nga mag-alagad siya kanimo didto sa kamingawan human sa usa ka katingalahan nga pag-usab sa kinabuhi. Itugot kanamo nga tungod sa iyang pangaliya diha sa pagdumili namo sa among kaugalingon, higugmaon ikaw namo kanunay labaw sa tanan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Ang Dios makiangayon, dili siya malimot sa inyong nabuhat o sa paghigugma nga inyong gipakita kaniya diha sa inyong pagtabang o pagpadayon sa pagpatabang sa inyong isig kakristohanon. Dako ang among tinguha nga ang tagsa-tagsa kaninyo magpadayon sa inyong kadasig hangtod sa katapusan aron matuman ang mga butang nga inyong gilauman.
Dili kami buot nga magtapol kamo, kundili manig-ingon kamo ni adtong nanuo ug nagpailog ug busa nakadawat sa gisaad sa Dios. Sa pagsaad sa Dios kang Abraham, nanumpa siya sa pagtuman sa iyang gisaad. Kay wala na'y labaw pa kaniya, gigamit niya ang iyang kaugalingong ngalan sa iyang pagpanumpa. Miingon siya, isaad ko kanimo nga panalanginan ko ikaw ug hatagan og daghang kaliwat. Nagpailob si Abraham ug nakadawat siya sa gisaad sa Dios. Kung ang tao manumpa, gamito niya ang ngalan labaw kaniya ug ang panumpa maoy magtapos sa tanang panaglalis tali sa mga tao. Buot tin-aon pag-ayo sa Dios alang kanila nga mudawat sa iyang gisaad nga dili gayud niya usbon ang iyang tuyo. Tungod niini gipanumpaan niya ang iyang saad. Busa anaa ang duha ka butang nga dili mausab ug niini ang Dios dili mamakak. Busa kita nga nakabaton og kasiguruan uban kaniya nadasig pag-ayo pagpabilin nga malig-on diha sa paglaom nga gitanyag kanato. Gihuptan nato kining paglauma ingon nga angkla sa atong mga kasing-kasing. Siguro kini og kasaligan ug milahos sa tabil sa langit nung templo sa kinasulura alampuanan. Naguna pagsulod si Jesus didto alang og tungod kanato. Nahimo siyang pangulong pari hangtod sa kahangturan, sa laray sa pagkapari ni Melkisedek. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo mahinumdom sa iyang kasabutan sa kanunay. Ang Ginoo mahinumdom sa iyang kasabutan sa kanunay. Pasalamatan ko ang Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing. Diha sa pundok sa mga matarong, dagko ang mga buhat sa Ginoo. Matahom diha sa tanan nilang kaanindo. Ang Ginoo mahinumdom sa iyang kasabutan sa kanunay. Nahimo siyang bantugan tungod sa iyang katingalahang mga buhat. Maayog maluluyon ang Ginoo. Iyang gitagag pagkaon sila nga mahadlokon kaniya. Sa kanunay mahinumdom siya sa iyang kasabutan. Ang Ginoo mahinumdom sa iyang kasabutan
sa kanunay. Nagpadala siya kaluwasan ngadto sa iyang katawhan. Gidasunan niya ang iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Balaan ug katahaan ang iyang ngalan. Nagalungtad ang iyang pagdaig hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo mahinumdom sa iyang kasabutan sa kanunay. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatagong kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay, nahiagi si Jesus ug ang iyang mga tinun-an sa kaumahan sa trigo. Samtang naglakaw sila, ang iyang mga tinun-an nangutlog mga uhay sa trigo. Busa ang mga Pariseo miingon kang Jesus, "Tan-awa supak sa atong balaod kining gibuhat sa imong mga tinun-an sa adlawng igpapahulay." Si Jesus mitubag, "Wala ba kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios ug mikaon sa pan nga gihalad sa Dios. Kini nahitabo sa panahon nga si Abiatar mao ang pangulong pari. Sumala sa atong balaod, ang mga pari lamang maoy makakaon niining pan nga hinalad. Apan si David mikaon niini ug iya paganing gipakaon ang iyang mga kauban." Ug unya miingon si Jesus, ang adlawng igpapahulay gibuhat alang sa kaayuhan sa tao, apan wala buhata ang tao alang sa adlawng igpapahulay. Busa ang anak sa tao maoy magbuot sa angay buhaton bisan sa adlawng igpapahulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Si Jesus, Ginoo nga nagpakatao. Motoo ba mo? Ang Ginoo maoy gamhanan sa tanan, wa nay labaw niya. Matud pas unang pagbasa, wa nay labaw sa Ginoo. Muna kun manumpa ang Ginoo, gamito niya ang iyang kaugalingon. Kay wa na may labaw niya. Nabitang manumpa ta, di ba? Ang bata pa ta ba? Oh, kirig pa ko. Sa panang uban atong panumpa, naam ginay Ginoo, naam ginay Ginoo. Atong gamiton ba? Ingon ko na si Pope, ingon ko na si Bishop, ingon ko na si President, ingon ko na si Senador. Kanang tag-as og ranggo ba? Mo'y atong gamiton aron mutuog yun.
ang Ginoo ang iyang gigamit ang iyang kaugalingon. Nga karon si Kristo iyang gipakita nga labaw siya kaysa balaod dinhis kalibutan. Bisag unsa pay balaod sa kalibutan, mabalaod man sa civil or mabalaod man sa simbahan, labaw gyud si Kristo. Pwede niyang usbon ang balaod anytime. Muna usa sa balaod nga iyang giusab mao ang dili wa man gid niya usba, pero unsaon ba paggamit ba? Unsaon paggamit ang balaod? Adlawng igpapahulay. Kining adlawng igpapahulay, balaan man kaayo ni sa mga Hudiyo, daghan kay silag mga rules. Apil na ang pagkaon, kay magpuasa man na sila panahon sa adlawng igpapahulay. Uy, ang mga tinun-an ni Jesus nangaon man, nanguha mag kanang mga di man gani sila muani anang ilang mga tanom na nanguha man og mga bungas trigo ang mga tinun-an ni Jesus, iya ra man gipasagdan. Ni-react dayon ang mga magtutudlo sa balaod. Nagiklaro ni Jesus siya'y magbuot unsaon paggamit ang balaod. Kamo kusog ba mumutuman sa balaod o musupak? Tubag. Kinsa dinhi nga di gyud musupak og balaod ta sa kabot. Na mga iyawan on gyud mo. Ang ato kita ba? Ang ato supak is balaod. Maningkamot kita og naay balaod ingon ani, mangita din tag unsay balaod sad nga atong masupak or kanus ata dili masakpan. Ngita kita na. Ang nindot di ay di kita musupak. Nga unsa may sukdanan aron dili kita makasupak. Unsaon man? Unsaon ato pagsiguro nga wa kita musupak sa balaod? Sige, ako mong tudluan. Kay mausa na gibuhat ni Kristo. Ang balaod gamiton gyud sa kaayuhan sa atong isig katao. Bisag unsang balaura, mag-Ginoo mang balaod o sa tao, gamiton gyud nato para sa atong kaugalingon, gisupak na natong balaod. Kay ang balaod gihimo para gyud sa kaayuhan sa atong isig katao. Para ko na ng traffic rules. Kanang traffic ba? Kung sabi balaod ana, nahanglan o green gani imong suga, haladagan, puwa gani, honong. Nga naman, kay sila nasad maoy moagi. Ana, kinahanglan mo kag sakyanan, balaod sad na nga avoid reckless driving. Kanabang pataka lag lusot-lusot ba nga naman kay daghan o niya ang ma-disgrasya. Kana kung magdaan ng motor, naay mga magdaan ng motor, mga garaon kay tanan, mang-overtake yun. Magsige pagsirbato kay muari gyud sa pikas lane, musugat gyud sa lane. Nya ini ka disgrasya, ma-traffic, mga ginikanan, makabuang og tambal or magkabuang og lubong. Ano pati patay? Kay mga supak magbalaod para ginas kaayuhan sa uban. Sama nang ato sang balaod sa simbahan kanang works of mercy. Pakana ang gigutom sa tong usa. Paimna ang giuhaw. Bistihi ang way ang hubo. Pasudlas inyong balay ang way balay. At sa to atiman na ang mga masakiton, duawa ang mga binilanggo. Di ba? Pulos gyud para sa mga nanginahanglan, para gyud sa uban. Ana. Pero kung ang balaod para nagis kaugalingon, moingon gani ka, ako'y atiman na kay gigutom ko. Patay ka diya. Mag-away na ta, moingon sa tungo sa, unya ako gigutom man sa ko. Okay, kinsa man rin mo atiman ninyo. Isa ako, wa man ko'y balay. Himo ikog balay. Misa, unya ako, kani akong balay. Arang-arang pag inang imo, kaning ako. Kisa maroy mag-una. Mag-away na ta. No? Mauna nang nanagubat karon
Kay nga naman, isig sila ginamita is balaod para silang kaugalingon. Ako guning pudir. Ako guni. Ana, nya ngano ni suod man kadiri. Siya, okay ra man na kay dako pa man sa naimong lugar. Anong dig ako nang gamiton agianan ako. Siya ako man yuta. Ang balaod iyang gi-apply siyang kaugalingon. Ang katosang usa mo apply mo sa siyang kaugalingon sa balaod nga tagai og right o buhi ang imong silingan. Nagbangi na, nagkinihaay, nagbinungulay, guba ng relasyon. No? Nilingi ay mong tupad. Ing na, magguba inyong relasyon. Kana bang ang balaod, bagamiton ni mo sa imong kaugalingon, patay ka diya. Kanang balaod sa gugma, sa Ginoo magina. Moingon ang asawa, higugma ako ha. Ingnon niya iyang bana ba, higugma ako, bantay mo, higugma ka ng imong kabit. Ako gihigugma. Mingon sang bana, unya ako, di sa kunin mo higugmaon, magsigi na lang kong higugma nimo, di sa kunin mo sabton. Anha na diyang away. Pero ayuhag apply ang balaod para sa kaayuhan sa uban. Hastang linawa. Moingon tong imong silingan nga, ako ning gamiton diri noy ha, kay akong agianan, di man masud akong multicab, gamay ra man kay ni, punan ako mga 1 meter, okay ra? Ni kay Jesus, okay ra kayo Siya, imo ra ba ning yuta? Siya, gamita lang na kay anang ako sa nang pagtugot. Di, mag-away mo dili. Uy, kusog pa kay itong mutabang nimo, kusog kay itong muatiman nimo, ipasa pa tong istorya nga to sa sunod niya mga anak. Panggaagi na ninyong atong silingan, may kay nagawi kanang atong giagian, hinatag na niya, gipunan pag giniyag 1 meter, sus panggaagi na ang mga kaliwat ana, atiman na gid ninyo, ipasa pa na. Ano bura mamugwa malipay? Pero imong yung piiton, imong piiton, di jud ka mohatag, oy ipasa sa mga apo, kana mga daw kay nastanan. Kana rabas una, kana sus ang katong akong papa nagistorya gina gasalig ng ilang amahan sa akong papa mo'y gabuhi lang karon ay naarang-arang pagkabutang mga asyuso na kay murasag diin gikan ang mga panuwang dagko. Ipasa din ang atos mga anak. Mao na nay sigig pasapasa, sige na islag away, guba ng relasyon. Mao na diri sa atong unang pagbasa niingon gyud ang Ginoo pinaagi sa sulat ngadto sa mga Hebreo, ang Dios makiangayon, dili siya malimot sa inyong nabuhat o sa paghigugma nga inyong gipakita kaniya diha sa inyong pagtabang o pagpadayon pagtabang sa inyong isig ka Kristiyano or isig ka magtotoo or sa inyong isig ka tao. Di gyud kuno malimot ang Ginoo na. Muna ka nang sigig pamalit na tog slots dinhi. Di gyud malimot ang Ginoo ninyo. Ako makalimot ko ninyo. Pero ang Ginoo di gyud malimot. Muna palit pa more. Di man mo mukatawa basta palit na gani. Di lang sa ka-report nyo, ugma na lang ko mo update kay o pa man ito mabasa. Pero nahalin-halina na gid ta Salamat ninyo ha. Wag gitawon malipay. Klaro kayo nga wag gid mo mamalit siguro no. Mamalit ta og slots. Na karon testingan karon nato be. Kinsa dinhi ang mosaad nga sugod karon Father ang balaod ako na jong gamiton para sa akong isig katao. Ta sa kamot. Sige. Aka na wa mo isa, impierno na gid siguro. Bantay mo diha. Pagahi gimos niyong ulo, patay mo diya. Si Kristo ay gigamit niya ang balaod sa gugma para gisiyang isig katao. Unsa may iyang sugo, ingon siya, hastang kaaway ha, higugmaa. Mo na iyang ipakita nga ang nagpatay niya, ang nagkulata niya, iyang gihigugma. Kita kusog makita mo ana-ana ni Santo Niño, ana pinangga kay nato si Santo Niño kay bata man. Pero ni abot na gani diri, moingon na si Jesus, higugma inyong kaaway, bulahan mo kung patyon mo sa inyong kaaway. Moingon ta di madawi, ari na lang ko sa bata, ari lang ko diri magsikap-hikap. Usahay sad maglunggob sa tang Nazareno,
Nga Nazareno ba? Mo man na ang gipatay nga Kristo. Unsa man sa ilang tuyo aron maayo sa ilang sakit na nangayabag na. Muhikap kang Nazareno aron kamausag kang magpakamatay para sa imong isig katao. Uy sus, manag-ilog naman og hikap din amanoon magpauna ako magiuna yatak-yatak ka na malanggani usahay ang iyang isig katao para lang makahikap didto. Sakto pa na dili nya karon kon pananglitan ang nanginahanglan og tabang mao ang kabit sa imong bana. Unsa man gamito nimo ang works of mercy, pakanon imong gigotom kung ang gigotom kabit sa imong bana, gada pagid sa ilang anak niya ang imong bana ni trabaho ngadto sa abroad niya ni dool dayon nimo dai wa na jud koy kwarta anak biya ni sa imong bana. Ako laging ipa-hospital day kay wa na jud kwarta gyud nya wa pamalit gatas anak tambal unsa man mo kuan ka tabang ka kada lagi ay mong tupad nya ikin anak tabang ka ay matan na ingko di ko di ko mao na ang saa diris Ginoo kinahanglan yung dili mo mutapol padayon gyud mo hangtod sa katapusan aron makadawat mo sa gisaad niyang panalangin. Kay matud pastubag nato sa Salmo niingon diri ang Ginoo mahinumdom sa iyang kasabutan sa kanunay. Unsa may sabot si Ginoo? Kun maghatag mo tabang sa inyong isig katao, ako mong panalanginan. Kun inyo ganing isalikway ang nanginhanglan, ako sad mong isalikway. Muna padayon gyud hangtod sa katapusan sama ni Abraham hangtod siya namatay sige ra gid siya tabang sa iyang isig katao mautong nadawat niya ang saad sa Ginoo bisag dugay ni abot nga makaanak siya nakaanak yun bunga to sa iyang pagsigig tabang sa iyang isig katao hangtod na lang ni edad siya 99 sige lang yapog tabang sa iyang isig katao. Kasagaran na to, kanang matiguang na ta, di naman ta mo tabang. Isa, ay sus, para na lang nas mga batanon, tiguang na ko, di na ako katabang. Tiguang na kita na magpatabang. Si Abraham, 99 na iyang edad, tabang lang yapon, na ay naagi nga mga duha ka buktaw, nga kapoy kaignaw. Iyang hapit mo diri, ako mong pakanon, ako mong papahuwayon, ako mong paimnon og bugnaw tubig kay kapoy kay inyong naong. Gipugos gid niya sus ang iya daing gitabangan ang mga anghel maditos Ginoong gipadala ngadto niya pag humagkaon nanugab ng mga anghel ana ba Abraham buotan kay ka kanang imong asawa sunod tuig magmabdos na katawa gud si Sarah gud Sarah man say tabag kuan siya nganong katawa man kadiya Sarah kay niingon man si Sarah mamabdos ang 91 anyos kapila na ko nagminopos mamabdos pa giing nas anghel ay katawa-katawa diha kay why imposibles Ginoo pagsunod tuig mabdos gyud Sara 92 edad nganak yun kinsa din 92 edad manganak pamutuo nga manganak pa ng 92 kinsa say mutuo din nga kanang 99 kahimo pa na lison maganing 59 kana naman 99 pero wala lagi imposibles Ginoo pero ang pag diha to nahitabo kay di man sa gyud mohunong sa pagbuhat og maayo si Abraham nailhan ti ka or wa ti ka mailhi tabangan gid ti ka igtan-aw nako nimo nga gigutom ka pakanon gid ti ka bisag wa pa ko kailan nimo kita kusog itang mamili mauna maputol sad ang saad sa Ginoo kay ang Ginoo gusto niya kanunay kitang magsunod sa iyang balaod unsaon ang iyang balaod gamita ang tanang balaod para sa kaayuhan sa uban dili sa atong kaugalingon muna kining atong pagbaligyag slat balaod ni aron itabang nimo ang imong kwarta para sa Kristohanong katilingban na siya yang mutuman ka ni tagaan dahil kag divine
unity, prosperity, and satisfaction. Muna atong DOPS. Yan nasa tayo special. Santo Niños, joyful power. So ighatag sa nimo ani. Tag 100 raman ni per slot. Naadayin kay joyful power. Kana bang ang imong problema, imo lang katawa-katawaan. Nang litan imong asawa, nangabit, ang gikabit, sige pagyugmisa. Musimba ra ka, magkatawa-katawa ra kay mayuha mo wahalin ning father, mauding nadahag yun akong asawa. Katawa ra ka, ang resulta, ang pari, makita to ayay ni amang bana sa akong na relasyon. Nga magkatawa-katawa ra mo, amin gyapon kas pare, mo istorya gyapon kag tinarong, makonsensya ang pare. Buwagan to niya imong asawa human sa napo katuig. May na lang kini abot gyud nga gibuwagan kaysa padayonon, maimperno pang pare, maimperno pa imong asawa, nagdumot sad ka, kamong tulo ang maimperno, di mo makasulod sa pahulayanan nga giandam sa Ginoo. Nya kay imo manggi ayo-ayuhan, di ikaw siguro nakaslangit. Gibuwagan mas pare kay nakonsensya sa imong kabuutan, di mabalangit sang pare. Ang imong asawa nagbasol man sad nangayo sa pasaylo, di malangit na sad. Ang magkita mo dito sa langit. Man mo malipay sa kong example. Pero dili na ako ha. Basi gatuo mo ako na posible sad pero dili sa tingali ako eh. Sige, manindog na ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, musangpit kita sa Dios atong Amahan, kinsa kanunay nahigugma o nagmaluluyon kanato. Busa mo ingon kita, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang tanang matuuhon, muisip sa mga kasuguan sa Dios nga mga ganghaan sa kagawasan gikan sa sala ug nga pamaagi usab kini sa pag-alagad sa Dios ug sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga magbabalaod sa tanang dapit mopanday og mga balaod nga makatawhanon ug moalagad alang sa kaayuhan sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga dili gayud unta nato ipatigbabaw ang balaod labaw pa kaysa tao, hinuon bansayon ang unang dakong sugo, ang paghigugma ay sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga sila nga nabalaka sa ilang balatian, makakaplag og kahupayan ug kusog sa mga tao nga nag-amuma og nibati kanila, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang atong mga mitaliwang hinigugma na katagamtam na sa kapahulayang dayon, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Ginoong Dios, himuang ang among gipangamuyo, amo untang madawat gikan sa imong pagkamahigugmaon, kay amo kining gituboy pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatago, nadawat na mo kini among gihalan, ang panumino nga abot sa yuta, ug ginawa sa kamot sa mga tao. Mahimo sila kalanon sa kalagalang kanam. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos ang tutsa ka ang turan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, luwaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo Gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nangamuyo kami nga dawaton mo unta ang mga gasa sa among pag-alagad nga among gihalad dinhi sa imong altar sa pista ni San Antonio Abad. Itugot usab nga tapos malingkawas kami sa mga makasamok nga yutan-on, himuon mo nga magbahandianon kami tungod sa paghupot kanimo lamang. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa pista ni San Antonio, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panig-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagaday kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Si Kristo Kristo namatay, namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ngani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Antonio Abad, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungob ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahalamu nga nasa mga langit, pagdaig ng imong ngalan, uabot ka namo ang imong harian, matuman ang imong pangud, dinhi sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalanod namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasalo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Inunuan luwasa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. kay mo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo,
ang akop kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kanimo. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay kalawat kanimo panipamulong lamang. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. We'll sing his praises, magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Sing his praises, magnify the Lord. Sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita. O Ginoo, ikaw ang naghatag kang San Antonio nga nakadaog siya batok sa kagahuban sa kangitngitan. Himua nga human kami mabuhong sa imong makaayo nga mga sakramento, makadaog kami kanunay batok sa mga paghasmag sa mga kaaway. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang saman Diyos nun nga pahulay or Diyos nun nga kalinaw. Nya mahitabo ra ni kung ang balaod sa Ginoo or balaod sa kalibutan ato gyung gamiton para sa kaayuhan sa uban, dili para sa atong kaugalingon.
Ako diyang iauhag sa atong mga kaigsuonan ng mga online parishioners nga kung mo padala mo og kwarta dinhi, pinaagi kwarta padala or sa GCash, gamita lang yun ang atong mga pangalan o mga accounts nga gibutang sa ato dinhing live nga or kining atong online nga misa. Ipakita man ni panahon sa offertory o sa final song. Ayaw mo paggamit sa uban kay naaman sa ni gamit nga gigamit ang akong ngalan, gigamit ang atong simbahan, pero lahi ang account number, lahi sad ang pangalan. Kuan lang yun, careful lang ta. Pero gusto sad mo donate para nila, pwede gyapon na ninyo tagaan kay ila man sa nang panginabuhi, mga scammers ba. Ila sa nang panginabuhi. Ato lang po ng tagaag panagsa. Nasa ko'y nalipayan nga ning ingon, Pader, daghan na kay kag viewers diri sa akong channel niya. Ako gini silang giingnan tanan nga kung muhatag gani mo, adtugid mo sa channel ni Father Siano tan-aw sa iyang account, ayaw aning akong account. Nindot no? Buutan sa to siya ba? Ako kung huna-huna nako, may tagdugay pa ni siyang mamatay. Kay daghan ang matakdan sa kabuutan dili sa kabuang. Nindot na magtinabangay ta pag hatag sa kamatuoran dili sa pag-ilad-ilad sa atong kaigsuonan. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Salutares Hostia, Eceli